Maayong adlaw mga kabukid. Hindi ako karon diri mga kabukid sa akong uma kay natumba nga ako sa yuti. Ako ning birahon mga kabukid. Bugat yung kay birahon mga kabukid. Di gyud lalim ni sa yuti pag maunay mahapla mga kabukid. Perting gay birahon no. Murag di gyud makaya mga kabukid. Way kauban mga kabukid, sulop. Grabe kay adyo kayo mga kabukid. Pero ako yun yung birahon mga kabukid kay pay na lang ni nahapla na birahon kulib perte yung kahiya mga kabukid. Ikot ko ni diri mga kabukid yung barte yun murag di makaya murag dili sakitas kamot mga kabukid grabe perte yung kahiya day birahon mga kabukid. Pero sige lang ato rin bantik